Puti ka may nagluto na pag barbecue si Madam Bay. Yeah. Baho parang daan sultan na. Dam, sige na kasing ko dam Madam. Wala ko kwarta, uy. Wala kwarta na. Adto ka dali, way kwarta. Brag, Wala ko kwarta. Kada ko nung glawas, wala kay kwarta. Ay, gipungan mo ng sili din mo ron. Sino ko, ganun ka. Sino ko bang barbecue? Oh, diba? Matag man din, kailangan padlukon. Uy, Madam, tagpili ang barbecue ni mo, Madam. Uy, naanapod ka diri. Salamat, makabayad yung kakaroon. Nabang ka meron ng sa kuwadong. Ay, grabe, pagkabago, paging abot na ko singil dayon, di pwedeng nangutaan ako sa price, dapat sultian ko nimo. Ay, mapresyohan na ron dong. Pero bayari sa kudaan. Kay gibiyaan ako ni mo diri bang hawakan ni bayad ba? Kaon-kaon na ka. Ah, gabala ka, mabayaran, lagi ka karon. Pila naman itong utang na ko yung tawon. Tagpila mo na ito dahil. Tagsay sa god, pero... Oh, wala, may ito kaabot 500 dahil. Pwede pa na ako times 5 to. wag ka kabayad itong 6 pesos. 600 naman yun noon. Ano sa naman yung taon ka, Madam? Uy, kumpiyansa, yung kay ka sa kuha ba? Gusto ka pakito ni Agwanta, ha? Pati ka may ng taon ka. Uy, oh! Uy, makikita ng kwartaha dong. Kumpiyansa, ray ka sa kuha. Noon sa man ng taon ka, uy. Daghanam rin yung kwarta dong. Uy, uy, na dong, be. Pati ka may kumpiyansa. Malaki ka kwarta. Ingat ka, malaki kwarta. Ayaw, kay ko sa imuhan, no? Tibuo ko ako sinsilyo. Relax lang ka dira, ah. Kahangol. Daghana din yung kwarta dong. Uy, sige dong, order na dong. Buti ka may plastic kayo ka, Madam ba? Pero humot man kayo dito imong barbecue, ma'am. Di madala nung... namurag lami. Dito Gani. isang panimot ba? Asa rin ka kwarta dong? Daghana po ni mo kwarta dong, uy. Buti ka may mangka, Madam. Uy, kumpiyansa, radyo kay ka sa kuha, permente ba? Baka kabalo dahil nga nagadula ko Green Clubs. Dream Club, unsam lang nga dula dong. Galaw bits, mga Madam. Uy, blind mo dyan dahil kayo ka. Dula kay nga mga kwarta, no? Gani, tuloy ka na dong, be. Buti ka may, di ba naman kay cellphone? Naa. Nya friend mo na sa Facebook, di ba? Oh, friend give ta. Galas daw, dali ra kayo ni Madam. Pasahan no ti kagling. Leng, tapos? Ay, unanin na lang, Madam. Paminaw na lang. Samtang nagapaypay ka, basin day. Pagdula ni mo ani, mangunda na barbecue. Oh, siguro ha, dun ha, milyonaryo ko ha. Talaga ni. Pag open mo sa link akong isend sa mo niya, Madam, no, i-click ang download. Pagka human mo download sa app, click register kay para mag-register sa ka. Sa pag-register, Madam, no, ibutang lang nimo dira mo ang cellphone number, password, confirm password, tapos sendan ka nilag OTP, tapos ibutang dira, tapos click register. Pagka-register nimo, Madam, automatic na nakay 5 pesos free. Kanang 5 pesos, Madam, pwede na nimo na idula sa dira sa color game, Dragon Tiger, Red and Black ug uban pa. Unya pwede sad ka mag-cash in diri, Madam, i-bind lang dira mo ang GCash number, tapos pwede na ka makapalit og coins nga 100, 200, 500 ug uban pa. Ug ang pag-cash out na to dira, Madam, same process ra gapon kung giunsa na to pag-cash in. Ug unya first time nimo mag-top up dira, Madam, automatic na kay free nga 50 coins. Unya unsa pa man mo gipaabot, Madam? Pag-download na. Ingunahan na ra, Madam. Dali ang yan na dong, uy. Dali ra kayo, mga kwarta, bagyog ka. Oh, sige na, palit na hotdog din dong. O, sige ta. Tagpilam na ng hotdog. Tag size, may tag ulo, tag cheese, napoy tinae, pili lang. Tagpilam tinae. Tag size ra gyapon dong, barato ra man ni kayo. Antel. Tag size gyapon. Tagsas. Yung ketchup, tagpilam man. Ay pakapil na ng ketchup dong, basta mo palit ka ani. Free na ng ketchup. Oh, free ra gid na. Pwede, sa ketchup nang dako na. Unya, ang sarap man nimo dira wala ka din palit. Dili, una na ng barbecue. Niguman ako sa ketchup. Kaya akong tilawan sa ketchup daan ba, bagong barbecue. Wala nga po ni style dong, uy. So, sige lang. Free ram keto. Oh, free ra dong, di ka magbahala to, lamig yun ang ketchup dong. Dalos gawa. Uy. Man. Ay, nagpalag-palag dira. Tilawan din ako kung lami ba yun nilang barbecue. Sama ito na mangilog, mga hotdog. Palag-palag ba yun ka na? Isa pa daw. Lami ko dyan. Lami ko dyan, bay. Legit day, lami. Ay, madam, ano yung ketchup diri, madam, no? Oh, mo na dong. Putik ka mo. Free ra bitaw ni madam? Free ra ka ni madam? Free ra na, basta mo palit ko barbecue. Grabe po ka, ay. Gaya mo ba?
kamay. Legit ba yung TikTok? Nahalang, pagod. Ginagawa mo. Butag. Barbecue eh. Huwag mo kang malamig kayo ba? Nam nam nam. Grabe mo ito. Barbecue. Ay, lamig. Lugaw yung TikTok. Uy, Madam, muning. Salamat kaya, muli na ko, madam. muli na ka? Di ka order? Yan, nabusog naman ko, madam. Ay, muning. Nabusog na ko trabaho ka. Yan siguro ko model niya. Ito, mga kong orderon. Wala naman ko ikanon. Uy, bayarin lang ko si mong utang, be. Pwede akong utang nila. 36 na god. Central size. Malang sila sa kalibo. Na, wala di ko sinsilyo ano nung dakwa ko ng kwarta dong, oy. Dahil kayo din sila dahil. Inya, sunod balik. Ang duro na ko nabayaran siguro. Na, bayarin ako dong, kay dugay na po kang balik. Isang bayaran, nagiti ka, madam. Kato, wala mag-isinsilyo sa kalibo. Dahil na natuna. Buang na nito hunaan ni, oy. Mugos, bagyo dahil, mag-apon. Bayaran, bitaw ka, way sinsilyo. Pasin ako yun, sunod na balik ako na. Gara naman ulit ito hunaan ni, oy. Wala pa gini balik ang barbecue, ketchup na may yuro ko kaon.